morning! Good morning sa nagtanaw karon. Welcome to my channel, Faith Lucky Advice. Karong adlaw, October 5, Lunes. Karon man ang schedule sa Buhang Elementary School nga pwede na magkuha og module. Madto karon sa Buhang Elementary School. Magkuha na sa module sa akong pag-umangkon nga si Francis Soto. Okay. Ubanik ko sa akong pag-adto dito. Daghang salamat. Okay, muadto na ta karon, pagawas na ko karon. Okay. Tay, adto sa ko tay. Akong tatay na ko. Magkuantag ka ng face shield. Magamit mag-face shield kung kanang kuan. Sakay kag sikat. Hi, Odol! Kung neighborhood na ko, nanglaban akong neighborhood. Nadaban ako akong pitak ko. Pasig mula ka ta karon wa tay dala nga pitaka na isa na. O karon padong ta karon sa Buhang Elementary School. I hope nga inyo kung ubanaan magkuha og modules. Hello, good morning. Ang amo manggong lugar, sudlunon maguni kaayo. Kuan siya Buhang La Fortuna. Sa La Fortuna. Naon akong agihan ako, Kahoy, muna akong agihan dito padung gawas. Muna nga, sorry kayo mga kuan nga, ang akong mata ako po itanaw-tanaw na ko sa ubos kay basig mahagbong ko aning mauhon. Agoy ginuok ko. Mauhon. Kita naman mo sa akong agihanan nga. Ginuok ko gabay ragid kayo. Muna nga. Sorry kay mga kuan nga akong mata nagsigipog tanaw sa ubos kay basig ug sa dihang tumbling na ko anig kalit. Agoy ginuok ko. Saan itong lugar nga sa dunon lagi kaayo. Agi pa kay tulay nga gamay. Ana mo na nga ang akong mata karon mo tanaw sa inyo ha, mo tanaw sa ubos kay basig mo tumbling ang bayot. Mauhon. Naman lagi tayo pag umangkon nga grade 1 mo na nga muadto gid ta sa eskwelahan nya. Ang sulti sa advisor nga pag imo na kuno ihatod ang imong unsan ni pag imo nang ihatod ang imong comics mo tilang giun naghatag. Pag imo ihatod ang comics imo pug kunong dalon ang katong notebook nga imo ilang required. Okay, i-check mo puto nila ang gibuhat sa bata na may mga ansiranan ato. Muna nga nagdapo ko karon diri nasa akong bag katong comics o katong notebook. Akong kuan nag-vlog ko. Nanagi ko sa gawas, dapit, wala na ko nagkuan sa tulay. Kainit kaayo, oy. Init kaayo ang show. Magkuan na ta. Magsugod na ta og taod agmas. Asa naman to akong mas? Basig nabilin. Ay. Okay. Magtaod na tagmas kay basig madakpan tag pulis og mauhon. Hello, Bodik. Akong neighborhood, si Bodik, Magtaod-taog mas kay parang okay kayo ang show.
Nga ako ra ni taon ni akong face shield pag musakay na ko og kanang kuan sikad. Diyan aman ang pamaagi. Pag musakay kag mga public transportation, magtaon na kag face shield. Hello, ako mga neighborhood. Hello. Magkuha ko kanang kuan ko mi kanang module sa Bohol Elementary School. Na akong best friend ako nga si Ma'am Uyan. Hi Ma'am Uyan, good morning. Magkuha sa kong modules ma'am sa Bohol Elementary School. Nanapo ko karon sa isa ka tulay. Temporary na siya nga tulay kay naghimo pa man og nag-construction pa man ang puhon nga kuan bago nga tulay namo. Papanahuman still construction pa, still kuan pa. Puhon dako na gina siya. Hopefully nga mahuman na dayon. Parang magamit na po namo na siya puhon. Ang buhang kuan naman na siya, nagsige na mag-improve ang buhang. Paganda ng paganda show muna karon. Ay nako sa kuan. Init din kayo ang show oy. Ay nako. Hello. Eskwelahan ko. Ay asa man ko dapit? Aw, ha? Sa una ra ko? Itaod sa nato tong official ha kay kuan. Basig marong torn taan mo. Okay. Among silingan pud ni si Benson. Sopa. O karon paduna ko sa Buhang Elementary School. Paduna karon sa Buhang Elementary School. Mabay ka. Play ka na ba? Ano na tong prito ko? Hello. Hoy. Going nang karon sa Buhang Elementary School, my alma mater. Yes. I hope nga daghan ng mga tao karon kay ang ilang gingon manggod nga October 5 pwede na magkuha module. Oh. Ito pa yung bukang. Karol paduta sa Buhang Elementary School. Mga amigo dito sa Kodon Oil. May mga tao dito, Ken. Kaya kuwan mong god. Lunes baya po karon, so ang mga tao nakahibaw na. Nagpahibaw po ito sila sa ginikanan nga. Lunes ipakuha ang mga module. Anak siya. Kota na ay. Mana yung center? Center lang yun. Ato kami ni ako sa buhay. Dapat kasama ako. Sarabay po kumuna dito sa Buhang Elementary School. Okay, nanagista sa silahan. May alma mater.
Okay. Wala. Ano naman yung social distancing ano mo. Yung pa, Sen. Salamat, Sen. Salamat. Atong apply na to ang atong kuan kining law of gratitude. I-apply na to tong law of gratitude kay kuan. Hello, good morning. I-apply na to tong law of gratitude para daghan tay kwarta nga mo abot. O daghan tay kwarta nga mo abot. Okay? Mo ni ang buhang elementary school. Pakayo. Karon mo pila na ta ani karon, no pila na ta. Hello, good morning. Mo pila na ta. Init big kaayo. Observe. Ano? Observe social distancing. Kwanta sa mga profit kay 1 month COVID bayron nga panahon, so social distancing. Hello ayo, ako amigo. Hello, ako amigo. Kumana ka nagkuha? Okay, salamat. Kay observe social distancing mang puno. Kay mo man ginay dapat food. Hello, good morning. Wow. Gwapa si ma'am, oh. Gwapa kay si ma'am. Si ma'am. Good morning, ma'am. Gwapa kay ni sila, oh. Mga buta na ba ni ka mamaistra ka? Kay Sophie Labs. Oy, Sophie Labs. Ay, magpaposil pa dahil ta. 96.6. Thank you, ma'am. Social distancing is the way. Dancing. Okay, magpapa ka rin. Sila, ma'am? Salamat. Okay, thank you. Agawin mo kanay. Bukas sa sakaron. Nagpa-sound sila kay Ningaw daw. Ato na lang sigurong igawas itong mga papel ko eh. Naman sila yung mga questions nga patubagan. Itong sa comics nila, ipabalik daw. Hello ma'am, good morning ma'am. Ang advisor sa akong pag-umangkon, si Ma'am Winner. May galing karon kay dili kay daghan ang tao. Kung daghan kayong tao na grabe gid, gibo ang show. Paabot pa ta kay napay tao sa sulod. Busy mga maestra ba karon panahon na kay October 5 tingkuan sa mga modules ting distribute. Kasayo po tani nga sounds oy. Ina nang gituyo kay parang marag jolly ba. Good morning ma'am. Manang isa masulod na ka. Good morning. Morning. Comics din. Oh, comics room niya. Ako na lang giikuan ng
notebook man kay wa man din nagibutang-gibutang man nila sa papel mo wa man naminaw sa akong instruction ang paligsoon. I-log out rin. Log out na ko ma'am. Palitaan siya, ang alan. Ang ngalan. Asa to dapita ha? Isa may nagkuha ni. Kunin si kuan si kining kuan. Kining Gonzales. Asa to ang Gonzales ani ma'am? Ngalan sa bata, tanawa. Gonzales mo to yung apelido. Ako mang gipakuha. Ngalan sa bata. Francisco to nara. Kini. Dire. Ako na ibot akong number na ko ma'am. Dire ma'am. Okay, firmahan. Yan karong pag-ulit, October 5. 10, 5, Firma. Yan, lagbot na sa karong Dire, sa module. Name of pupils. sa karong firma. Masunod sa module, one siya. Dari answer day, yung class program. Class program. Yung answeran una sa buntag, sa hapon. Na dire, 8 ni kabuok ha. 8 na kamuk ma'am. 8. 8 siya. Okay. So, sa lunes na mo, ulit. Lunes ma'am. Hapon. Okay. Imang salamat ma'am. Dagan kayo salamat. Okay, nana nakuha na tatong module. So, gwapa ni ma'am oy. O, tanawa si ma'am. Gwapa kay si ma'am winner. Salamat kay ma'am ha. Sige. Nahuman ra gyud ta. Ako man natagwa sa tong modules na ana. Sir, ito na ko sir. Ma, ito na ko ma'am. Ma'am, answer na ako. Mga buutan ka na sila, uy. O, daghan na. Nagsugod-sugod, nagdaghan ang mga kuan manguha. Sakay. Pwede pa? Buhang. Buhang. Dera ko dapit ila. Kuan, ila kuragwansa. Karon, mato na po ta karon sa balay sa kong pag-umangkon kay na siya sa iyang amahan. Ang iyang amahan si Hilbert Soto. Ako na ihato dito ang modules kay gama dito na po yung bata. Ay, ang inahan sa bata, patay naman ako itso na. Ako ni nag-assist na niya kay doy ba po ng mga bataan. Kay wala na inahan. Madulong na po karon sa kuan. Amo adapted. Dili sa balay dito ra sa balay sa akong bayaw. Nang ila Hilbert Soto. Siya sa Iglesia ni Cristo na siya dapita. O, laro kayo no, simbahan nila nung tataba kayo. Ang buhang karon, grabe naging improve sa buhang karon. Anang kayo ipadong sa koko. Unahan, padong na siminto. Ana siya. Amigo na ko. Amigo na ko. Lahos na kita karon. Naisa ni Sakay.
dire na lang ko. Salamat. Salamat kuya. Ito nang kuha na tong face shield. Hello, Day. Good morning, Day. Akong amigo na ako si Dadas. Guwapa kaayo. Hapit na mabot sa balay sa bata. Tinanggap na po ning kabataan siya. Kung kuan. Hello, te. Hello. Oh. Gikan ko nagkuhag module. Ano sa ba kay ipaila-ilata ka? Wala akong pag-umangkon. Muna siya akong kanan sa modules. Na sila Inday, akong mamigo. Hello, Day. Umata akong pag-umangkon ako. Ako nang hatod ang modules sa ilang balay. Hoy, ihata si Mati ha. Kay muli na ko sa balay, ha? Sige. Ingna nga akong gi-sok-sok diri ha. Ako na lang gibutang din ha kay basig unsaon sa bata ginawa na ba ni buot akong pagumangkon. Okay. Kung karon na naman ko diri kay diri man ang ilang balay sa akong pagumangkon balay ni Soto babot nga kuan Soto. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong YouTube channel. Don't forget to subscribe, like, and share my YouTube channel. Salamat kayo sa inyong pagkuan, tanaw. Don't forget to subscribe, like, and share my YouTube channel. Faith Lucky Advice. Salamat sa inyong pagtanaw. Daghan kayong salamat.